tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Bisang kalibutan. Palaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan sa ato karong nga panag-uban ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Magpabiling ang pulong mo. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Dili mausap. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios nagkahiusa sa pagpaminaw pagpamati sa imong mga pulo. Ug aron among mahatod ang amo ang pagdaig pagpasalamat sa imong pag-uban kanamo, sa imong paggiya kanamo, sa walay hunong nimong pagtudlo ug sa pagpahinumdum sa matag usa sa mga pulong Ginoo nga among nadunggan na sabtan sa among pagpaminaw kanimo. Nagmalampuson kami amahan tungod sa imong pag-uban kanamo. Imo kaming giatiman, imo kaming gipakaon, gibistihan, imo kaming gipainom o Dios. Ug walay nakulang sa unsa may among gikinahanglan. Tungod kay nagsuplay ka man o Dios sa tanang panahon. Busa dawata o Dios sa among mga pagdaing. Dawata o Dios sa among mga pagpasalamat sa imong pag-atiman kanamo. Sa imong pag-atiman sa imong katawhan. Sa padayon nimong pagtubag sa among mga hangyo kanimo. Kanunay mo kami nga giatiman, kanunay mo kami gipanalipdan. Salamat o Dios sa imong paghatag sa tanan nga among gikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin na usab sa among panag-uban karon, sa among pagpamati. Doon na nausab kami masabtan. Mahinumduman namo ang imong mga pulong sa tanang panahon. Kaya ang imong pulong o Dios maghatod man ka namo sa kinabuhing walay katapusan. Ug mahimong maanda masangkap kami sa pag-atubang unya sa katapusang hukmanan. Salamat o Dios kay imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga pulong, mga mensahe nga among madunggan masabtan sa panag-uban. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin kanatong tanan sa ato karong panag-uban. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong programa pinagi sa atang FM Station 101.3. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Nagpasalamat ta sa atong buhi nga Dios mga kigsunan nga padayon siya nag-uban og nagatiman kanunay tanihang gitagbo sa unsay atong gikinahanglan. Sa buhat kita mamatagong aron kita mamaluwas si Jesus lang makaluwas. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong kigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod. Mayong gabi, mayong pagpaminaw nilang Brother Moses. Mayong gabi ninyo diha Brad Moses. Mayong pagpaminaw ni Brother Pedro Arsola o si Sister Cleofy. Mga Arsola family, maayong gabi. O ni Brother Dondon, maayong pagpaminaw og sa imong pamilya. O maayong pakiguban ni Brother Julius. Mayong gabi, may pagikuban o happy listening sa ito magsulat nga nanoka diha Sitio Linao o maingon man sa
ato mga kigsunan diha gyud sa Kalatagan. Og maingon man sa pamilya usab ni Ate Jocelyn, mga Alianic family, maayong gabi. Mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Good evening, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Pantag ug diri simpre sa ato ang Sitio Kalugtugan. Maayong gabi ni Tio Jose, Tia Rita, maayong gabi ninyo diha Tio, Tia, maayong gabi. Og maayong pagpaminaw, maayong gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin, og ni Paring Joel Maring Kura. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Gaw Albert og ni Day Famila. Maayong gabi, may pagpaminaw. Happy watching og happy listening. Maayong pagpaminaw ni sa mga De Villiers family, ni Brother Ramon og ni Ate LV, og happy birthday ni Ate LV. Ang Dios magahatag og dugang daghang katuigan nga puno sa panalangin sa Dios. Mayong gabi, mayong pagig-uban sa tanan. Ilabi na sa mga nag-birthday, happy birthday. Og advance happy birthday sa mag-birthday og maog belated happy birthday sa nag-birthday kagahapon. Mayong pagpaminaw sa tanan nga nagsunod sa itong programa og nagsunod pinaagi sa replay sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. May pagpaminaw ni Imalin na Chandi Prasad. Good evening Pastor Gideon og sa tanan. Happy watching ni si Day Jarlene Rojas Buton. Maayong gabi, may pagpaminaw ninyo dayin. Abot na day mo siyudad. Mayong pagpaminaw ni Rivita Parasan. Maayong gabi Pastor Risa Medrano. Maayong gabi Pastor Gideon from Selwi 8 Polo Mulok South Cotabato. Dalay ko ng Diyos magpanalangin sa matag usa. Labi na sa ito nga panag-uban ini mga programa na diin dirital nakakaton sa mga mensahes Ginoo. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong kamot. Singgit ngadto sa langit, Matod pasawit mga kigsunan, singgit ngadto sa langit. Ano yung pinaka-importante mga kigsunan nga atong mapagdaig paingon gyud sa langit. ang hari pasabi nga siya Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Mayong pagiguban ni Bing Dandan o ni Jocelyn Bagyo. Mayong gabi Pastor Gideon, God bless. Si Sagula Peter, maayong gabi. Sister Philly Impis, maayong gabi Pastor Gideon. Mayong gabi, may pagiguban, I declare blessing. Mayong pagpaminaw ni Somil Eric o ni Risa Osar Elivera. Good evening Pastor. May pagpaminaw, maayong gabi ikan ninyong tanan. Dalaygon ang Dios nga magauban og magatagbo sa tanan nga gikinahanglan. Salamat sa atong buhi nga Dios nga naghatag kusog kanatong tanan. Mayong gabi matud pa. Good evening Pastor. Pag-greet ko sa Elia Vera family, sa Bosquet family, Abalos family nga nagkaon naakaron sa Malitbog, Bukidnon. Dapit sa Dalas, salamat Pastor. Sister Risa Elivera Diaini from Malitbog. Mayong gabi kaninyong tanan, ang Dios magauban, magapanalangin og magatagbos tanan. Mayong gabi ni SG Diwa Dawa. Good evening from Davao City. Si Michelle Tormins Francisco, maayong gabi Pastor. Pastor UPC Sabi, salamat kay sa inyong pagiguban. Cherry May Aligado, maayong gabi diha Pastor Gideon, watching from Jinsan. Muday kong mo simba. Maayong pagpaminaw ni Alejandro Rabaka. Maayong pagpaminaw, ang Dios magapanalangin, magatagbos tanan.
Si Ginny Amomon po matud pa maayong gabi pastor from Basak Ibabaw Lapu-Lapu please play Kuptik ako Ginoo. Salamat, pass and God bless. Lipay magsadya ta kanunay muday ta nga tinuray mulukso ta lukso nga pinakakusog sige ilukso tanan mo lukso dayon ta ang Ginoo mo pagpagpagpag ta pagpag na maglanog-lanog kini ang Ako Tagalog pagtagan mga kaiksunan ang awit magalangit nga ga-request diri Kopti ako Ginoo. Susihan Ginoo ang kinabuhi Mayong gabi ug mayong pagpaminaw ni Smiling Arivinito Alongno. Good evening Pastor Washing from Cadiz City, Negros Occidental. Si Jennifer Mondihar, maayong gabi. Jason Pakulanang Kuimi, matut pa maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Request awit makalangit Pastor. Kato imong kanta nga katong halad kinabuhi. Sige ako nang kandahon karon. Mayong nga pagpaminaw ni Michelle Tormis Francisco pabanggit sa Pastor UPC Maap Church Marivelis Bataan. Happy watching ninyo tanan. Ricky Rakasa mayong gabi Pastor. Ako gipakusgan ako cellphone aron daghang makabati. Ang Dios magapanalangin sa tanang naminaw sama sa giingon ni Ginoong Jesucristo diha sa Lucas kapitulo 11:28. Mao ba na nga ingon siyang bulahan sila nga namati og nagtuman. Mayong gabi ni Ranly Campos Mangyaw. Pastor, diri mi naminaw sa Neoliti Mako Mangyaw family. Ang Diyos magpanalangin sa mga Mangyaw family. Ginilyn Pulibog, good evening Pastor Wansing from Malaysia. Umaayong gabi ini mo diha Ginalyn. Kumusta mo diha sa Malaysia? Ampingan mo sa Ginoo. Si Hope Cabalias Hipos, umaayong gabi Pastor Gideon watching from Malaysia. Nagikatulog nga pagigugma liha kanimo Ginoo. Bukti ako kugatson mo, ikaw ang akong gitingon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Sa Matod pa ni Ibon Ri, good evening Pastor from Dinagat, nagsunod ko sa imong live. Oy, kumusta mo sa Dinagat? Noon kaya ang Dinagat sa unang panahon. Si Hope Cabalias, maayong gabi Pastor watching from Malaysia. O si Gregorio Kiring, maayong gabi ini mo diha Pastor. Pastor Gregorio, maayong gabi. Matod pa ni Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Greet ko Pastor ni Rosan o Jolilito Gulo. Maayong gabi ino, Jolilito. Si Ranly Campos Mangyaw, request ko Pastor, tulungan mo og tumawag ka. Okay, ako aning andamo ning tumawag ka diri sa atong programa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Elina Alis na Kuamag. Matod pa maayong gabi Pastor og sa tanang mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios ni ining kagabion nga siya nagauban. Ang Dios magpanalangin sa imong kinabuhi Pastor og sa tibok nimong pamilya. From Matina, Davao City. Matod pa ni Neil Rendol Siniyag ni isinggit ang pagdaig anian na sab kita sa pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi sa tanan ug labi na kanimo Pastor Gideon ug sa imong pamilya. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Noel Cadelina Aliones. Maayong gabi Pastor ug sa tanang mga naglantaw sa imong live. Ang pulong mo kinabuhi ko, request ko kanta Pastor dalang panan. Ug gipangandoy Ginoo
Kung pagtagad mga kaigsunan ng awit makalangit tumawag ka diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mary Jean Calidged Rivera. Good evening, Pastor, og sa tibok nimong pamilya. Ug sa tanang naminaw na lang malipayong pagpaminaw. Si Jennifer Mondihar, mayong gabi, Pastor, ug sa tanang nagtanaw sa imong live. Salamat sa buhing Dios. Si Wilda Crospero matot pa, good evening, Pastor, and to all listeners. Si Arcelita Latundo, mayong gabi. Si Id Ermac Kinlog, mayong gabi, Pastor, nindot kay imong sounds. Oy, salamat kay Ginoo. Akong gidasig matagusa sa pag-share sa atong programa ngadto na sa inyong mga kilagigala labi na sa inyong pamilya aron masayod ang tanan sa pulong sa Ginoo nga atong madunggan. Mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na dinitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka. Gika ni Imalin Chandis Prasad, salamat kaayo sa Ginoo makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oras sa itong panaguban, City 52 na sa kagabihan. Nakapanyapon na ba ang tanan? Ako kung inyong pangutanon, busog na gyud intang. Ay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo sa kanan. Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Mayong gabi Ang mga pagsubok sa'yo matud pa ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor, watching from Davao City. God bless you, Pastor. Si Ate Jing Jing matud pa. Mayong gabi, Pastor, request song awit sa gugma. Og maayong pagpaminaw ni Maria Victoria Perez Ancot, maayong pagpaminaw ni Michelle Tormes Francisco, request og kanta, Pastor, unsa man ang ibalo sa Dios. at ako'y sasagot sa'yo. Excuse me, no? Si Ariel Aligado, hi, Pastor, maayong gabi. God bless sa tanan nga naminaw karon, watching from Shato Negros. Bagay na di mo pa nakita. Ayaw nga pagpaminaw. Kung doon na mo'y mga pangutana o kaha, doon na mo'y mga i-request, pwede rin yun ninyong ipaabot dire sa atong panaguban. Walang imposible. Walang imposible sa Panginoon. Wagi imposible sa Ginoo, mga kaigsuonan. Kay diha sa Ginoo, walay dili matuman. Walay dili mahimo. Sa Ginoo kita may kasiguruhan. Sabi ng Panginoon, tumawag ka. At ako'y sasagot. Matud pa ni Ariel Aligado. Maayong gabi ini mo di Ariel. Hi, Pastor, maayong gabi. God bless sa tanan nga naminaw karon, watching from Shaton. Ako na ni nabasa. Walang imposible sa Panginoon. Mayong gabi ni Junix Matundo Jr. Mayong gabi, Pastor, kauban sa tibok mong pamilya. God bless. At ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh!
imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Wala gyud imposible sa Panginoon. Ako nga Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request ka ganina nga halad kinabuhi. Murag kinahanglan nga i-charge usa ako ang battery. Ako sa ning ipasod ang awit dalang panan. Diri lang sa to nga programang pulong mo kinabuhi ko. Ako pang gi-charge ang battery pero akong pangitaon kung basig naara ni diri sa YouTube no. Kasakitan man, di mo Ginoo, pagadol ako, ang problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitong ko, hindi ang Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Aids Irma Kinlog. Hallelujah, buhi gyud ang Ginoo. Amen no. Kaniadto hangtod karon hangtod sa kahangturan ng Dios. Buhi kanunay. Si Linlin Bicho Alboris, maayong gabi Pastor ug sa tanang mga anak sa Dios. God bless Pastor. Amen no. Salamat kay Ginoo. Si Armon Kapilianis. Good evening Pastor. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi sa ninyong tanan. Si Orlando Sarwi Nando Pirisol. Hi Pastor. Maayong gabi. Request song Hoy tao taga Antipas North Cotabato. God bless you always. Ako rin ang isip. Si Merry Chris Momo, maayong gabi. Si Kimberly Inobio Larissa, maayong gabi Pastor Gideon. Maayong gabi ninyong tanan. Rosmi Aninion, good evening Pastor. Have a blessed evening sa tanang naminaw. Si Maduna Nicor Arkelon, maayong gabi. Si Hesel Balili Ganyolon, maayong pagpaminaw. Si Carmen Mahilong Badtigi, maayong gabi Pastor. Og Sister MF Sunshine Somerville, maayong gabi ninyo diha sis. Padayon ang Dios nga magapalos, magapanalangin. Sumala sa iyong mga pulong kung unsay atong itanom, atong anihan. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Linlin Maicon. Pastor request kong song Makalangit Ikaw ang Kinabuhi ko. Salamat Pastor, you're welcome. Matod pa ni GPC Santiago, good evening Pastor, sa tibok nimong pamilya o sa tanang mga igsoon nga naminaw sa pulong ni Lord. O Pastor, unta madawat si Adonis Santiago sa iya interview. Tabangan sa Ginoo ang imuhang si Brother Adonis. Si Aids Irma Kinlog, gikumot yun akong dughan Pastor sa takna sa kagabi. Gipukaw sa Dios. Good evening Pastor and to all viewers watching here in program gikan ni MF Sunshine Somerville. Sister Esther Pasa, maayong gabi Pastor Gideon watching here in Kalunasan. Ayong pagpaminaw, maayong gabi ni Sister Susana Pablio nanukad sa Thailand. Si Angelo Sasa, matod pa maayong gabi diha Pastor. Salamat kaayo, walay pugong-pugong sa pag-share sa kamatuoran.
Ato ang Tagalog pagtagad ang awit magalangit mga kigsunan halad kinabuhi diri la sa to nga programa human ini mo ato na tas pulong sa Ginoo. Kika ni Ariel Aligado, hi Pastor, request song walay makalilo. Pas og sa Dios mag-uban kanimo labi na sa imong pamilya. Akong mga pag-ampo Pastor nga giyahan ang akong magulang nga atoa sa Manila, Cavite, nga ubanan siya sa iyahang pag-ulo karon pizza 30. Salamat sa pagbasa. Ang Dios magkauban sa imong magulang. Sa Pastor Carmen Mahilo matud pa maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw kadla sa tanan. Bugal iantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang tanan, mabag-ulang kali. Humananing awit makalangit halad kinabuhi mo ato na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Oras sa itong programa alas 8:02 sa kagabion. Ilatos o gisamaran, gilodan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayaw, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katawhan, gitagbo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik gisaad mo, mga lawak ianda mo, ang katawhanan insayo, sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayaw, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw Mayong gabi, mayong pagiguban. Ginoong Hesus, Matud pa ni akong bayaw, Dante Fabol, mayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Na ako'y pangutana asa diha text makita kung wala pa'y kulang ang una dili na unta ang bag-o. Unsay text makita kung wala pa'y kulang ang una dili na unta moabot ang bag-o. Sulat ni Apostol Pablo. ikaw ang akong Mangutana si Marilyn so ngahid hipayong. Good evening Pastor, I'm watching in General Santos City. Ako nga pangitaon kung asa ni na nasuwat nga teksto ha. Halatulat og gamay kay akong pangitaon diri. ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayaw, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lang Hesus dalang panan. Sige. Ikaw lang Hesus ang dalang panan. Maoy unod sa awit makalangit kay wa tay laing dalang panan kundi ang atong Ginoo. Akong suhayin pagbasa mga kigsuonan ang gipadayag Hebreo kapitulo 8:7. Ako ang tan-awon ang sulat sa Hebreo
Kapitulo 8, versikulo 7. Ingon din kung wala pa'y sayob katong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha. So dunay giklaro ni Apostol Pablo nga sa unang kasabutan kanang kung wala pa'y sayop, dili unta moabot ang bag-o o ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, miingon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel og sa banay ni Juda. So naa sa Hebreo kapitulo 8 versikulo 7 hangtod sa versikulo 8 ang imuhang gipangutana diri sa atong panag-uban. Okay, moadto ta mga kaigsunan sa paghisgot sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. Ato ning hisgutan og ako kamong dasig sa pag-abli sa inyong Biblia. Ang akong gigamit nga Bible mga kaigsunan, mayong balita og ang gigamit nako Bible nga naa sa di papel. O pwede ra gyud mo mogamit sa Bible nga naa sa cellphone o Bible apps, no? Lamang adunay ray kalahian ang Biblia sa naa sa apps o sa Biblia nga naa sa di papel. Kay ang kalahian una, ang Biblia nga naa sa di papel na ay introduction, na ay pasiuna. Pero ang Biblia nga naa sa apps walay pasiuna, walay introduction. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan, ang unang libro ni Juan. Unang libro ni Juan. Ato ning basahon ang pasiuna para atong masayran ang mga dagkong mga mensahe niining unang libro nga gisulat diha sa libro sa unang Juan. Mato dinhi mga kaigsunan, sa unang sulat ni Juan adunay duha ka dagkong tuyo ang pagdasig sa magbabasa sa pagkinabuhi nga dutdut sa Dios og sa iyang anak nga si Jesucristo, og ang pagpasidaan kanila sa dili pagsunod sa hiwi nga mga magtulunan nga nakapabungkag sa ilang panagios sa uban sa Ginoo. Kining maong pagtulunan gipasukad sa panghunahuna nga ang dautan maoy sangputanan sa atong pagpuyo ni ining kalibutan na busa si Hesus ang iyang anak, ang anak sa Dios, dili gayud mahitabo nga tao sa makanato. Ang maong mga magtutudlo nagpatuo nga aron maluwas ang tao, kinahanglan malingkawas siya sa mga kahangawa ni ining kinabuhia, og nagtudlo usab sila nga ang kaluwasan walay kalabutan sa matarong nga pagkinabuhi o paghigugma sa atong isig katao. Agig pagsupak ni ining maong pagtulunan, ang tagsulat klaro nga nakapahayag nga si Jesucristo tao gayud nga matuod o gipasabot niya pag-ayo nga ang tanan nga nagtuo kang Hesus og nahigugma sa Dios kinahanglan nga maghigugmaay usab sa usag-usa. Kining maong mensahe mga kaigsunan, pagproteksyon ni sa mga sayop nga mga pagtulunan, pagproteksyon ni sa mga Kristohanon aron malikay sila sa sayop nga pagtulunan. Sa panahon ni Juan, dunay mga magsasangyaw o mga magtutudlo mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga dili gayud insakto ug haom sa mensahe sa Ginoo. Dunay mga pagtulunan mga kaigsunan sa panahon pa ni Juan nga nagsulti og nagtudlo sa mga tao nga dili na kinahanglan ang pagbuhat og maayo.
Dili na kinahanglan ang pagbuhat og maayo para maluwas. Kay dunay mga nagtudlo sa panahon ni Juan, mga igsuon, nga walay labot ang maayong buhat sa kaluwasan. Unya, wala na magkinahanglan og paghigugmaay aron ang tao makabaton og kaluwasan. Og mao ni usas mga gipakita gihisgutan ni Apostol Juan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga dili gyud mahimong tao ang Kristo. Apan nagpamatuod si Juan nga mismo siya nakahikap, nakakita nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpakatao sa kalibutan. Og iyang gipasabot diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4 mahitungod sa kahimtang sa atong Ginoong Hesukristo sa pagsugod sa pagbugna sa kalibutan. Diha sa bersikulo 1 naghisgot siya, mga kaigsunan, hangtod sa bersikulo 4 sa mahitungod sa pulong nga naghatag kinabuhi. Ato ning hisgutan og basahon, sundi lang ko sa pagbasa aron sa ingon ato gyung nahuman pagbasa kinipong libro ni Apostol Juan. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghata og kinabuhi, ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa nagpamatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan og sa iyang anak nga si Jesucristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. So dinhi giklaro, mga kaigsunan, ang mga gikinahanglan aron dunay kahingpitan, dunay kakompleto ang atong kalipay. Kana moingon tang kahingpitan, kalipay, mga kaigsunan, kana bitang wala nay kulang. Bisan pa kung makakita taog kanang kalisod, problema, bisan pa kung makasinati ka og kanang mga pagsulay sa imong pagpangalagad sa Dios, kanang tanan masinatian man nato sa pag-alagad sa Ginoo, pero hinumdumi dili mulayo kining kalipay. Kay hingpit naman ang kalipay nga atong nasinatian sa diha nga atong nahimo ang mga pamaagi sumala sa gipakita ni Apostol Juan niining maong mensahe. Dinhi usab sa maong mensahe, mga kaigsunan, dunay gipakita ang Dios sa mga tao, or dunay gipakita ang Dios ngadtos mga ilanan sa mga tao nga tinuod nga nakadawat, nakakita, nakasinati og nahiusa sa amahan og sa anak. Usa sa mga gipakita ni Apostol Juan, ingon siya nga nakakita, nakasaksi, mismo siya nakasinati sa pagkagamanan sa Ginoo. Usas mga ilanan sa mga tao nga tinuod nga nakasinati sa presensya sa Dios, miwali gyud sila. Mao ni giingon dinhi, mga kaigsunan, nga gipadayag namo ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa nagpamatuod kami niini og gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan og gipadayag kanato. So dinhi giklaro, mga kaigsunan, ang tinuod nga nakasinati sa presensya sa Dios, sa pagkanaa sa Dios, dili gyud siya makapugong nga masulti gyud niya
masangyaw gyud niya ang kaluwasan. Mao bitaw na nga ang usa ka tawo nga nakadawat og nakadungog mingtuog midawat ni Ginoong Jesucristo, dili gyud na siya makapugong sa iyang kaugalingon. Iyag yung ipanugilon ang iyang nadawat, ang iyang gituhan nga mao ang Dios, mao ang atong Ginoo. Iyag yung isugilon ngadto sa iyang bana, ngadto sa iyang asawa, ngadto sa iyang mga anak, ngadto sa iyang mga ginikanan o sa iyang mga igsoon. Mao na niingon si Pablo sa iyang sulat, mga kaigsoonan, nga kung mutuo ka, maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Kay ang tao nga tinuod nga ang tao nga dunay tinuod nga pagtuo, mga kaigsoonan, musangyaw gyud na siya. Manugilon gyud na, manabi gyud na sa plano sa Dios, manabi gyud na sa mensahe sa Dios. Ang makahimo niini, mga kaigsoonan, mao katong mga tao nga tinud-anay nga nakasinati sa presensya sa Dios. Mao nang naay mga kanang moingon tang training ang ubang naghihimo sa ubang mga kasimbahan para ang tanang mga tao nga nagsimba sa Ginoo sa maong simbahan makasinati gyud sa presensya sa Dios. Mo nang dunay mga gihimo sa ubang mga simbahan nga seminar, training, discipleship training. Dunay gihimo sa ubang mga simbahan, mga kaigsoonan, nga encounter with Jesus. Kay gitinguha sa mga tagdumala sa mga simbahan nga ang tanan nga mosimba makasinati gyud sa presensya sa Dios. Kay kun ikaw ug ako tinuod gyud tang nakasinati sa presensya sa Dios, ang usas mga gipakita dinhi, mga kaigsoonan, manugilon gyud ka. Dili gyud ka himog-hilo, mga kaigsoonan, sa imong nasinatian sa dihang mingtuog midawat kas Ginoo. Muna nga ato yung siguruhon sa atong pag-alagad nga nakasinati ta, kumbaga na encounter nato ang presensya ni Jesus Christ sama ni Pablo. Si Pablo, mga kaigsoonan, sa dihang nakasinati siya sa presensya sa atong Ginoong Jesucristo, kumbaga na encounter niya si Jesus Christ, wala niya mapugni ang iyang kaugalingon. Kung asa siya ipadala aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, wala niya tan-awa kung maghatag bag kadelikado sa iyang kinabuhi. Ang iyang gitan-aw, mahatod lamang ang tinuod nga mensahe, mapadungog lamang ang mga ebanghilyo mahitungod sa plano sa Dios nga ikaw ug ako ug kitang tanang tao luwason sa Ginoo. Mao ni gipakita ni Juan, mga igsoon kos Ginoo, nga kon ang tao naiusa na sa Dios og diha kang Kristo, tinuod siyang nakadawat og nakasinati sa presensya sa atong Ginoo, iyag yung ipanugilon ang kaluwasan. Iyag yung ipaabot sa tanang mga tao labi na iyang Pinoyanan. Mao ni usas ato rong katunan og atong tan-awon kung nahimo ba ni nato sa ato karong pagkakristohanon. Nahimo ba ni nato sa ato ang pagtuo diha kang Kristo? Kumbaga, nakapanugilon ba ta sa dihang nadawat nato si Jesus? Nakaagni ba ta? Nakadasig ba ta sa ubang mga tao, labi na sa atong pamilya? Muna moingon ko nga, kung tinuod tang nakasinati sa presensya sa atong Ginoong Jesucristo, tinuod tang nakadawat sa Ginoo,
ang usas mangailanan nga masugilon gyud nimo siya sa imong pinuyanan. Muna nga bless kayo ang usa ka pamilya nga dunay usa nga nangalagad. Dunay usa nga mi hatag og panahon sa pagkat-on sa mga pulong sa Dios. Bless kayo ang usa ka pamilya. Kaysa diha nga ang usa ka tawo nga nahiusa sa amahan ug sa anak, mga igsuon, dili gyud na siya makapugong. Dili gyud na siya makalikay sa tawag sa Dios. Gamiton gyud siya aron ang pulong sa Dios masangyaw diha sa iyang pamilya. Dinhi mga kigsunan, giklaro gyud nga si Apostol Juan nakasinati og nakakita, mismo nakahikap siya nga ang pulong nahimo yung tao. Munang kung imong tan-awon mga kigsunan sa iyang sulat nga ingon dinhi sa bersikulo 1, nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag ginabuhi, ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini og nakita og nahikap gayon. Ang buot ni pasabot ni Apostol Juan si Jesus Christ. Si Jesus Christ mga kaigsunan, sa wala pa siya magpaila ni matao sa kalibutan, naana si Jesus Christ sa pagsugod pa lang sa pagbuhat sa kalibutan. Bisan sa wala pang kalibutan si Jesus naana. Apa ni atong panahon na pulong pa siya. Di pa siya makita. Dili pa siya magakos. Dili pa siya mahikap. Pero sa dihang nagpakatao siya, tinuod nga nahikap si Jesus sa iyang mga tinunan. Mao na nga kung doon na may mga nagtudlo o nagwali mahitungod sa pulong Kristo nga wa magpakatao, mga bakakon sila. Mauni usas mga giproteksyonan ni Apostol Juan nga dili unta makakat og bakak ang mga Kristohanon. Dili unta makakat og bakak ang mga magtotoo. Mauna nga sa wala pa giwali mga kaigsunan, sa wala pa maka dungog ang mga Kristohanon mahitungod sa sayop nga mga pagtulunan, sugilo na ni Apostol Juan. Gisaysay na ni Apostol Juan nga dunay mga tao nga magsangyaw nga si Kristo wa matao. Aduna po'y nagsangyaw nga si Kristo dili Dios. Aduna po'y nagsangyaw mga kigsunan nga si Kristo, ang atong Ginoong Kristo, tao ra gyud, dili gyud siya Dios. Ang uban moingong propeta ra si Jesus Christ. Dili gyud siya Dios. Dili gyud siya Ginoo, propeta ra siya. Pero si Juan nga nakasinati sa presensya ni Kristo Jesus, mismo nakakita og nakahikap matud pa niya. Iyang gikumbinsi ang tanang mga Kristohanon. Ayaw kamo pagtuo sa mga dili tinuod nga mga magtotoo, ni mga dili tinuod nga magsasangyaw. Ang dili tinuod nga mga magsasangyaw, gisugilo ni Apostol Juan ang ilang mga pagtulunan. Una, dili mo dawat sila nga si Kristo nagpakatao. Gani doon na po'y panahon karon nga dunay mga pagtulunan nga si Jesus Christ dili gyud Dios, tao ra gyud siya. Dili gyud siya may tabong Dios, kay tao ug propeta lamang si Jesus Christ. So atong tan-awon mga kigsunan ang pagpahayag ni Apostol Juan. Si Apostol Juan mga kigsunan diha sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1, diha nato makit-an nga tinuod gyud si Jesus Christ nga wa pagani buhatang kalibutan
naa na siya. Diha sa versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 1 sa Juan. Sa wala pa'y na nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. So wala pa magsugod yun ang pagbuhat sa kalibutan. Si Jesus Christ na lamang atong panahon na pulong pa siya. Wala pa siya magpakatao. Dili pa siya makita sa tao. Dili pa siya mahikap sa tao. Kay pulong pa siya. Sa wala pa buhatang kalibutan, si Jesus Christ uban na sa Dios. Lamang nianang panahon na pulong pa ang atong Ginoo. Ug dinhi niingon ang pulong uban sa Dios. Og ang pulong Dios. Kini maong bersikulo sa kapitulo 1, versikulo 1, nagpamatuod mga kaigsunan nga sayop gayud ang mga pagtulunan sa mga tao nga muwali nga si Kristo dili Dios. So kung doon na may muwali ninyo nga si Kristo tao lamang, propeta lamang, dili gyud siya Dios, sayop sila. Wala na sila magbasag Biblia or di gyud mo tuog Biblia. So dili taangay makalitan, labaw na nga dili taangay magpadala bisan kung mohimo ni silag mga milagro. Kay ang Biblia nagsugilon ka nato nga si Jesus Christ nga nagpalangsang dito sa cross, usa siya ka Dios. Muna nga ang anak Dios, ang amahan Dios. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Hesukristo dili siya ordinaryo nga tao. Unya ingon pa gyud dinhi sumala sa kapitulo 1 sa Juan kapitulo 1 mga kaigsunan, dinhi giklaro nga 100% si Jesus Christ Dios. Si Jesus Christ timan ini 100% siya nga Dios. Diris versikulo 2 sa kapitulo 1 sa Juan, sukad pagayud sa sinugdanan ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Pag-abot sa 14 mga igsoon sa kapitulo 1 sa libro ni Juan, versikulo 14 nagingon, og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya o kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya, ang imaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. So diha giklaro mga kaigsunan, inani ni siya. Ang atong Ginoong Hesukristo 100% Dios. Lamang 100% pod siya nga nagpakatao. Gani iyang gihubo ang iyang pagka-Dios, iyang gibiyaan aron mahimong set example gyud ang iyang kinabuhi nato nga mingtuog midawat kaniya. Iyang gibiyaan ang iyang pagka-Dios ug natawo siya sama sa kasagarang tao. Grabe ang gipakita ni Jesus nga ehemplo sa pagkamapabsano. Kung doon na may mga lisod nga dapit nga gipahimugso ang tao, timan nga mas lisod ang dapit o panahon nga diin siya nahimugso. Kay si Jesus Christ nahimugso siya, wa gyud siya sa klinik, wala siya sa hospital, wala gyoy insakto nga higdaanan ang atong Ginoo. Gani imong makit-an sa mga paglabas, paghandom sa pagkatao ni Ginoong Hesus, labi na sa matag bulan sa Disyembre, imong makit-an nga dunay mga dekorasyon ang ubang mga magtutuo, dunay mga bilin nga ilahang gipang
gipang asimbol nga kanabitawng nagpahinumdom nga si Jesus Christ na tao dito gyud sa pasungan sa baka, dito sa kananan nya. Kung maghisgot tag kananan, kanabitawng kumpayanan, daghan dito nga nagkalain-lain lang baho, kay maghisgot ni taghayupan nga naagyud sila'y kaugalingong baho, pero diha nagpakatao ug diha gipahimugso ang atong Ginoo para mahimong panag-ingnan nga magpaubos, magpailob gyud ta samtang naapatas kalibutan. Ug dunay saad ang Dios kon kita magpailob, magmapaubsanon sa tanang panahon, timan sa Dios katabangan. Muna nga ang atong Ginoo nagtudlo kanunay og nagdasig, paubos lamang, pailob lamang. Kay bisan kinsa ang magpaubos, ako mismo ang magpataas kaniya. Apan kinsa ganitong magpataas siyang kaugalingon, ako gyud siyang ipaubos. Anang sa atong pagpuyos kalibutan, katuna nato batasanon nato ang pagpaubos. Aron makapaubos kita, atong ibansayon nga naatay pagkamapailubon. Aron naatay pailob, paharion nato ang balang espiritu. Kay ang balang espiritu naasay bunga sa pagkamapailubon. Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, wala tay laing paharion kundi ang balaang espiritu nga gasa sa amahan sa dihang mitog bidawat ta kaniya. Siya ang atong magtatambag, siya ang ato ang magtatabang sa tanang panahon. Ang balaang espiritu nakig-uban kanato kanunay. Dinhi giklaro mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Juan nga si Jesus Christ 100% Dios, the same time 100% siya nga tao. Mao gyud ni gipakita dinhi og ang tao nga nakasabot, nakadawat sa atong Ginoong Hesukristo. Usa sa mga ilanan nga gipakita ni Apostol Juan, ang tao nga tinuod nga nakasinati sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo, muwalig yun na siya. Di yun na siya mubatig kabalaka, ni mubatig kahadlok, iwalig yun niya, ipanugilon yun niya ang kaluwasan nga naangkon sa diha nga siya migdawat sa atong Ginoo. Busa sa atong kinabuhi, ingon nga kita nakadawat kang Kristo Jesus, ingon nga si Kristo ani kanato. Ang pagpamatuod nga si Kristo atong nadawat, atong gipapuyo sa atong kinabuhi, wa nato kalimti ang iyang mga pagtulunan. Pero kung moingon tang gidawat nato siya, wa gani ta masayod sa mga pagtulunan bisag usa, murag kadudahan na. Kadudahan. Kang tinuod nga pulong pagdawat mga kigsunan, maong iyang mga patakaran. Mao ang iyang mga mensahe ug mga pagtulunan. Kung sa imong pagkakristohanon, moingon gani ta, moingon ka nga Kristohanon ko, gidawat nako si Ginoong Hesukristo og naluwas ko tungod sa akong pagtuo niya. O niya himan-himan wa day kay kalibutan sa iyang mga pagtulunan, nangilad ra ka sa imong kaugalingon. Kayang tao nga migdawat sa atong Ginoong Hesukristo, ang gidawat nga tinuod dili lamang sa pulong imahinasyon, kundili sa pagtuman, sa pagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo samtang napatas kalibutan. Mo nang gibalik-balik diri sa atong programa, dapat kitang mga Kristohanon, dapat kitang mga magtotoo, master na nato, bansay na ta kung maghisgot og mga pagtulunan ni Kristo. O niya, ato gyung gi-apply, ato gikinabuhi. Oras atong programa mga kigsunan, alas 8:30
36. Minaw sa tag-awit mga kaigsonan, ako sa ni nga tagaan og pagtagad. Ang awit nga gi-request diri ko sa ni nga atagan og pagtagad. Ang mga awit makalangit nga gipaabot diri sa ato ang panag-uban. Doon ako'y gipang-save nga mga gipang request diri. Ako sa ni nga balik-balikan diri. Request o huy tao. Huy tao. Ako sa ni nga pangitaon kung naa ba ni. Makita ba nako ni diri? Ako sa nga pangitaon kung makita ba nako diri ha? Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba? Matod pa sa awit makalangit, hoy tao, nasayod ba ka? Ang imong Usa kini pangutana mga kigsunan tinuod batang nasayod kung asa ta paingon? kalibutan Dunay duha ka dapit nga way katapusan, imperno og langit. Pero sa dili pa kita mobiya sa kalibutan, dapat sure na ta kung asa ta sa duha ka dapit. Kay dili man gud ta ka sure kung patay na. Pero karong buhi pa ta, sure gyud ta tungod sa mga mensahe nga nasa Biblia. Dapat sa itong pagkakristonon, sure gyud ta nga langit ta. Doon narabay mga pasidaan ang Dios sa Biblia. Kung iuntang langit ta, ipakita sa buhat ug sa pagpuyo ug sa mga pinulungan nga panglangit gyud ta. Kay dili man na pwede nga moinguntang langit ko Lord niya atong buhat pang imperno. Di man na pwede nga moinguntang nga Lord langit ko o niya atong mga sinultihan, batasan, di gyud madawat sa kaytas-an pang imperno di ay. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Nicanor Sodaria o mayong gabi imen praise God. Murag dili ko kabasa aning mura manig Japan nga kuano ngan si Melinda Riambunan sa maayong gabi pastor og sa tanang minaw si Maria Presidente request awit makalangit mingaw ang langit sa imong padul. Mayong gabi ni Lorna Revaliasa, yes, amen to be the glory. Si Girly Salvia Pigalan, maayong gabi, may pagpaminaw. Awit makalangit, ato Tagalog pagtagad, diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako saning turuan mo ako. Mao ba ni? Mora og dili ni siguro mao. Tulungan mo ako, turuan mo ako.
Ako asa ni nga pangitaon kining mingaw ang langit. Na sige kanilang usa ako ang tagaag pagtagad. Mingaw ang langit. Sige. Ako sa ni nga tagaan o pagtagad sa ato nga panag-uban. Si Celia Tabanaw, salamat gyud sa Ginoo nga ikaw pastor gihatag namo aron mahimong magwawali sa among kaugalingon nga panimalay from Santa Catalina. Salamat kay sa Ginoo Celia Tabanaw. Mao gyud ako nga pagampo nga kana bitawng tinuod man gyud. Tinuod man gyud niya. Kung tinuod nato na dawat si Jesus Christ, tinuod na tong nasinatian ang iyang presensya, di ba gyud ka maulaw ni mataha nga imo siyang ipanugilon. Imo bang ipanabi ba? Una gyud nimong tabian siyempre imong mga suod sa kinabuhi, imong pamilya, imong bana, imong asawa. Kay nganong dili ka kapugong nga mo manabi? Ma-feel man gud nimo ang grabing kalinaw. Ma-feel man gud nimo ang grabing kalipay nga di gyud na nimo makaplagan sa kalibutan. Di ka kapugong ba nga manugilon gyud ka? Unya mangagni ka sa mangimbitar kas uban. Tungod na sa kalipay nga dili nimo mapugngan nga imong nasinatian sa diha midawat ka og nasinatian nimo nga naa siya. Makapangimbitar lagi ka. Pero kung wala gyud nato matugkad, wala gyud nato masinatii ang iyang presensya, mutuo man ka pero do na kay pagduduha. Ang tao nga naay pagduduha mga kigsunan, dili gyud na siya, wala gyud na siya kaisog sa pag-share sa bayong balita. Mura sa floating ba? Kanang galutaw-lutaw. Kung asa sa dasigon to asa sa huypon, asa sa dapit kanang dadon to asad siya. Ang tao nga nakasinati sa presensya sa Dios, dili lang kay makashare siya, makapanugilon siya, kundi mubarog yun na siya. Munang barog yun ta sa pagpangalagad. O niya, usas mga gikinahanglan nato mga kigsunan kabalungon sa diha sa panahon nga manugilon ta, dapat nagkat-on gyud ta. Dapat nakakaton gyud ta, nasayod gyud ta. Usa sa mga pamaagi aron makakaton ta naagi mo tudlo sa tuwa. Muna nga sa akong ginabuhi, dili gyud ko makakaton kung way nagtudlo sa tuwa. Ibin ang mga apostolis, mga kigsunan, gitrin sila sa atong Ginoo Kristo. Ug ang mga sumusunod sa mga apostolis, gitrin usab sa mga apostolis. Sama gud ni Pablo nga dunay mga sumusunod si Pablo ngayang gitudloan ug kanunay niya gikuyugan aron makakaton sa mga buluhaton para sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Una nga sa atong ginabuhi mga kigsunan, dili gyud ta matingala nga duna nganong kinahanglan tag magtutudlo, nganong nagkinahanglan tag pastor nga moamuma mga liyupo sa Dios para nato, magtudlo sa mga pulong nga atong makatunan nya atong hinumduman. Kung tinuod tang nakakaton at tinuod ta nga gitudloan og nagpatudlo sa balang kasulatan, di gyud mahitabo nga wa kay nakatunan. Timan ini siya, ang tao nga gitudloan og nagpatudlo sa balang kasulatan, di gyud na mahitabo nga wa say nakatunan. Kung naa say nakatunan, timan ini siya, ang tao nga tinuod nga naay nakatunan, naa gyud nay tinuod nga kalipay, do na gyud nay tinuod nga kalinaw. Ug tungod sa tinuod nga kalipay, kalinaw nga naa kaniya, di gyud na siya makapugong manugilon gyud na sa siyang pamilya. Munang miingon ang si Apostol Pablo, kung mutuo ka, maluwas gyud ka, lakip ang imong pamilya kay manugilon man ka. Pero kung silver sa ka nga pagka-Kristiyano,
kanang hakog rapon nga klase pagka-Kristohano. Maingon ra ta nga bahala na sila, ihanay bitaw kaluwasan. Di gyud kakahimo sa pagwali ni ini nga uban. Labi na sa imong pamilyanan. Unya ang pangutana, kinsa man unyay paninglan sa ilang kamatayon? Kinsa man unyay paninglan mga kaigsuonan kung sila moatubang nas hukmanan? Ingon ang Dios pinagi kang Ezekiel, kung dili nimo isugilon, dili mo sila badlongon, dili nimo sila walihan, kung sila mamatay sa ilang pagkamakasala, paninglan ka sila, paninglan ta sa ilang kamatayon. Munang mintras may panahon pa, mintras mga kaigsuonan, kusgan pa ta, batanon pa, angay natang magbansay, diyas pagbansay magpatudlo ta. Do nagyoy ipadala ang Dios aron ikaw ug ako mas makakaton pag-ayo sa mga buluhaton nga para ang tao mabag-o ug makabatog kaluwasan sumala sa planos Ginoo. Muna nga sa imong pamilya, ang instrumento aron sila makaila ug makaalagad sa Ginoo pinaagi sa Biblia, dapat isulti na nimo ug dapat sultihan na nimo. Dapat magpakabana na. Ang pulong pagpakabana mga gigsunan, dunay pagpanginlabot sa kinabuhi sa tao. Doon na kay hingawa ba? Dili ka mutugot nga dili sila sama nimo nga nakasinati sa presensya sa Ginoo. Usa sa mga gikinahanglan pagpatudlo. Ug des pagpatudlo ang gikinahanglan panahon. Dapat na kay panahon sa pagbasa sa Biblia, daw na kay panahon sa pagkat-on sa Biblia. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni si Morina Daitol, pag-greet di ay ko pastor, happy birthday karon ni Sister Divina Daitol o kay Charles Magni Daitol. Request song, birthday song. Happy birthday no sa mga nag-birthday karon. Si Maria Presente, salamat pastor, pagtukar sa awit Makalangit. Si Maiti Managat, maayong gabi, maayong nga pakiguban. Si Cherimy Aligado, maayong gabi, pag-usap pastor. Pahubad unta ko sa akong damgo nga na akong damgo kay nagbaha daw tusog apan ang tubig daw naaniya ni agi sa ilalom sa dalawa daw kini sa tunga, nahimo daw ni siyang murag tulay o pwede daw siyang maagian kay na kaagiman daw ang uban. O niya matud pa diri, nahimo ni siyang tulaya apan ako wala daw ko niagi didto kay ang naa sa akong nauna basin mahugno tong maong dalana og maapil ko og dili ko kabangon. Maong gilabang daw nako tong maong baha og naguna-una ko nga pag-abot nako sa dakong bato luksoon nako aron maabot ko sa kilid. Salamat sa pagbasa. Usa sa gikinahanglan nimo mao gyud ang pagkanabitang paghanay sa pagkat-on sa Biblia. Diha sa paghanay, pagkat-on nga hinanay, doon na yun ay mga training o mga pagsulay. Dapat kung naay mga training sa imuhang pagpangalagad, ayaw siya balibari. Kumbaga sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, doon ay mga tao nga dasigon ka nga triningon ka, kana bitang i-disciple ka. Pero sa imuhang gipakita sa damgo, mura kag naa kay kaugalingong dalan, mura kag naay kaugalingong desisyon. Ug ayo tuguti nga basig usa ka sa mga tao nga moingon nga ngano man di ay ug dili magpa-disciple, dili day ko maluwas. Kay ang uban manggod mga kaigsunan, basta kay maluwas na, dili na importante ang pagpa-disciple,
Dili na importante ang pagsunod. Ang mensahe sa gitawag taytayan o tulay nga ang uban miagi ning sunod sila sa insaktong proseso. Sa imong una murag naa kay pagduda, naa kay pagduha-duha o pagduda nga may resulta kini nga mura og nilaktod ka. Wala kamo sunod sa hanay nga pamaagi sa pagpuyo ingon nga disipulog sumusunod na Kristo. So akong advice nimo kung unsa may mga offer, mga tanyag diha sa inyong simbahan nga aron ka matudlo og mas masangkapan, ayaw na usiki. Dapat imuhan ng didan ang imuhang kanabitawng kaugalingong prinsipyo o kaugalingong panabot. Kung unsa may mga pagdasig sa alagad sa Ginoo nga nagatiman kanimo, dapat kalipay nimo ang pagsanong. Dapat kalipay nimo ang pagsunod. Ayaw gyud og kanabitawng ang usa man gud sa mga problema sa mga tao nga nangalagad sa Dios diha sa simbahan. Dunay mga tao nga wa pa gani sila kahimo sa gihimo sa ilang pastor, mura na sila mulabaw sa ilang pastor. Daghan na sila nga mga komentaryo, kumbaga doon na mga sakop gani sa simbahan nga murag mutudlo na sa pastor. Doon na mga sakop sa simbahan nga tagaan lang ganig authority, tagaan lang ganig higayon nga makawali o makadala. Mura ba og kanang mo-overpower na, mas mulabaw nas mga nasayran sa ilang pastor. Muna nga usas mga problema gud sa tao, muna nga di sila kakita nga mitubo ba sila og wa ba. So muna ako advice kung doon na may mga tanyag o pagdasig sa mga pastor nga nagatiman kanimo, ayaw gayod pagpanuko sa pagsubmit ni anak. Si Junik, si Matando, maayong gabi. Si Mario Flores, maayong gabi. Maayong pagpaminaw si Pastor Cherboy Alcantara, maayong nga pagpaminaw Pastor, maayong gabi. Si Lily Francisco, kinahanglan pod magbasa og Bible Pastor no, dayon ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Usag yun sa mga importante ang pagkinabuhi. Nya dihas pagkinabuhi, ayaw gyud katingala nga dunay musaway ni ana. Og ayaw gyud katingala nga dunay musaway ang imo ra pong isig ka magtotoo. Importante mo padayon ka. Og siguruha ra gyud nga sa imong pagkinabuhi sa Biblia mga pamaagi sa Ginoo nga naghulat kanunay sa tao aron maalagaran siya. Si Lily Francisco, kinahanglan ako ning nabasa. Si Ricky Rakasa, Pastor, akong ginikanan muundang sila sa pagsimba apan ako sila giingnan nga dili angay muundang sa pagpangalagad, pero iya lang ko gitubag nga dili pa daw panahon nga mobalik sa pagsimba ug wala man ko nagkulang og pasabot sa ilaha. Kumuton jud ang akong kasing-kasing nga dili sila makasimba. Ayaw ra gyud undanga ang pagdasig ug ayaw hunonga ang pag-ampo sa Ginoo. Pangayua sa Ginoo ang kadasig nga giilagi kinahanglan aron sila sama kanimo makapadayon sa pagsimba sa Ginoo. So unsa may angay na kung buhaton para ila pastor? Una, ayaw og kanabitang kapuol, ayaw og kaluya sa pagdasig kanunay sa imuhang mamag papa, og ayaw wada ang pag-ampo sa Ginoo para nila. Patasi imong pailog og patasi ang imong pagpaubos. Ihangad sa Ginoo ang tanan og pangayua sa Ginoo ang kadasig. Kadasig sa pagwali, kadasig sa pagpahinumdom nga maoy gikinahanglan sa imong mga ginikanan. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi pastor, og sa tanang viewers. Si Lucy Soto, maayong gabi pastor, pwede request tanging kay Hesus. Sige, ako sa ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit makalangit tanging kay Hesus. Sige, salamat kayo sa inyong pag-request sa awit makalangit
tanging kay Hesus. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panag-uban dinhi sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako sa ning hulat-hulaton kay murag ni commercial pag yun diri. Tanging kay Hesus mao na siguro ni. Sister Gingging Simpron, maayong gabi pastor, mo replay lang ko pastor, dalaygon ng Dios sa tanang magpatalinghog sa iyang pulong. Pulong sa Ginoo, God bless sa tanang mga igsuon ko nga matinudaanon sa alagad sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Si Maria Victoria Perez Ancot, maayong gabi ini mo Sister Maria. Jeremy Aligado, salamat sa pagtubag pastor. Sa mani ipak jud kaayo imo atumpak jud kaayo imong hubad kay ni tuon man gud ko og okay ulti ipadayon the cherry. Si Joina Okulam Ponce, maudjud ang pagpapaubos pirmi pastor sa mga ato mga leader. Maayong gabi may pagkayuban ni Lucy Soto. Pastor, pwede ipakanta ang tanging kay Hesus. Mao na ni siya ato ang ipatugar. Lucy Soto, salamat kay Pastor, yo welcome. Si Ranley Campos, mangyaw akong mga damgo pastor, balay nga gabok unya mahadlok ko basin matumpag duha ka andana ang ibabaw sa amoang silingan, gabok daw kaayo yang gipuy-an ang ako ubos tanam tanam tamra daw. Kanang gabok nga balay nagisgot na sa kanabitang pamaagi sa pagkinabuhi nga wala kahimot-i sa Dios. Ang balay naghisgot ni siya sa kahimtang sa pagpuyo, kahimtang sa kanang pagkinabuhi. Kung doon na may kanang gabok nga balay naghisgot na sa pagtuo nga or kahimtang sa pagtuo, pagkinabuhi sa pagtuo nga kana bitaw nagbase sa pagtulunan sa mga katigulangan or gitawag kinaraan nga pagtulunan. Ug maunay na as imong mga silingan sumala sa gipakita sa damgo nimo nga imong gipaabot diri sa atong panag-uban. Sinekador Sudaria, palihog ko kanta lahutay. Sige, murag na okay naman ang battery. Si Maria Presente, prayer request mo manumbalik sa tilan sa Ginoo. Si Brian Presente, Joel Presente, Romulo Presente. Si Marley Estaniol, Nili Puntungan og ang tibuok nilang pamilya. Padayon na tong dadoni sa mga pag-ampo, Sister Maria Presente, og pasalamatan nato ang Dios. Si Pastor Carmen Mahilon Batigi, mayong pagpaminaw. Si Melinda Riambonanza, matot pa favorite song Kanay, salamat kay Pastor. Amen, no? Si Rosan Pisagulo, maayong pagpaminaw. Oras sa itong programa alas 8:59 sa kagabion. Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi may pagpaminaw sa tanang mo replay, ilabi na sa tumatigsunan nga nagpuyo sa Canada nilang Dong Julito. Maayong gabi, mayong buntag, maayong hapon kung unsay oras diha nga kamo nagpaminaw nini mo programa. I declare blessing kaninyong tanan og maayong pagpaminaw sa tigsuon nga naa sa Canada. Usab si Seroli, mayong pagpaminaw og ni Sister Maricel Hendrickson nga nanungka diha sa Sweden og sa tanan tumakigsuonan diha sa Norway. Mayong pakig-uban og ilabi na sa atong igsuonan nga nagpuyo sa Middle East nini mga taknaa ang Dios magablas kanato. Og mayong pagpaminaw sa atong igsuon diha sa Mississippi, USA. I declare blessing og sa tanang mo replay ilabi na sa atong igsuonan diri sa Luzon, Visayas og Mindanao. I declare blessing. Ako
akong ika-advise katong nagdamgo nga milokso sa bato, kanang hangyo atong imuhang pastor nga mubalik ka sa pagkat-on training kumbaga, kay mautoy imong ikinahanglan aron ang buluhaton nga giandam sa Dios alang kanimo matuman. Dapat ang Dios dili mapakyas sa atong pagpuyos kalibutan, dili na to pakyason siya. Ngano, ikaw ug ako nga gipahimugso niya, may plano gyud ang Ginoo. Kumbaga dunay trabaho nga giandam ang Dios, og diha sa trabaho nga giandam sa Ginoo, dili niya nini basta-bastang ibutang sa ato ang kinabuhi kung dili pata sangkap, dili pata andam. Munang nagpadala ang Dios og mga alagad aron i-train ta, aron tudloan ta usas mga problema mauni. Dunay mga tawo nga gipadad-an sa Ginoo og magwawali, magtutudlo, pero adunay mo overpower pod sa ilang magwawali o magtutudlo. Kakita mo mga tawo nga inana ang kinaiya, di gyud na katubo. Magpabili na silang taas sa ilang kaugalingon. Mao na nga bantayanan kayo ang espiritu nga sama ni ana. Nga dunay mga tao nga gipadad-an sa Ginoo magtutudlo, pero murag sila nay nooy magtutudlo sa ilang magtutudlo. Mayong gabi si Orginis Mercy o si Evelyn Ibilito, si Pili Impes pre-request Pastor Ginikanan, request Pastor Ginikanan. Si Armon Capelianis, maayong gabi. Si Pastor Carmen Mahilong Batigi matut pa. Nagpasalamat ko sa Ginoo Pastor, ikaw maoy nahimong instrumento nga nakapangalagad ko sa Ginoo. Salamat gyud sa Ginoo Pastor Carmen nga iyatang gitagaag kusog kadasig sa pagpadayon sa pagtudlo sa mga tao. Si Lorimin Kanupin, good evening Pastor. Pwede request kog awit, salamat po Ama. Ako tagaan og pagtagad ang awit magalangin, salamat po Ama. Ato ni nga tagaan og pagtagad sa ato ang panagutan. Salamat po Ama. Dalay ko ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Melinda Riambunansa, amen God, amen praise God. Si Armon Kapalianis, salamat sa Ginoo. Si Jiver Kabunag, salamat kaayo Pastor sa pag-remind sa mensahe sa Ginoo. Usapot ko sige palibad sa akong pastor nga modala og mukuyog sa sangyaw apan sige nako balibaran ang akong pastor. Usahay dili ko katuman, makonsensya ko inig kahuman. Ang konsensya maunay trabaho sa Holy Spirit, kana bitang pakonsensyahon ta. Pasalamat ta sa Ginoo, akong gipasalamatan ng Dios nga nag-uban ang Ginoo kanimo og naghari ang balang espiritu. Lamang ayaw gyud paundayoni og ayaw pahari ang imong kaugalingon. Kay ang mahitabuan na daghang mga buluhaton nga para unta nimo, para ka muuswag mutubo, imong mababagan kon ang imong kaugalingon mo'y maghari sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Mao na niingon si Apostol Pablo diha sa Galacia 5:16. Ingon siya, labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu ug ayaw tumani ang inyong kaugalingon. Parion ko na to ang balang espiritu. Buti pasabot kung doon na may pagdasig ang Dios sa atong kinabuhi, pinaagi sa mga magtutudlo o pastor nga nag-atiman kanato, dili ta dapat magpanuko. Kay niabot na sa atong kinabuhi para ta motubo ug muhamtong aron kita sangkap og andam sa buluhaton nga para nato. Si Mildred Bless Free sa ako Pastor, kay daghan kaayon na nubo sa akong lawas tapos katol nga hapdos please pray nga dili maglugay kay daghang buluhaton para sa kimayaan sa Ginoo. Ayuhon ka sa Ginoo Mildred
Ayuhon kas Ginoo. Si Juina Okulampod si salamat sa Dios. Si Herbie Rimes Espinosa maayong pagpaminaw. Cherimy Aligado, Pastor patabang ko ampo nga matuman ang kaubuton sa Dios sa akong kinabuhi. Nga dili ang ako ang matuman kundili siya lamang. Ang buhaton nimo mao ni siya. Didi ang imong kaugalingon. Mao nay usas mga gipakitang requirements sa atong Ginoo Kristo before ta mahimong tinuod nga tinun-an. Diha sa Mateo 16:24, Lucas 9:23 miingon usab si Jesus nga kinsa ganitong buot mohimong akong tinun-an, kinahanglan did magdumili o did-an niya ang iyang kaugalingon, magpas-an sa siyang cross ug mosunod siya kanako adlaw-adlaw. Onya kining atong kaugalingon musupak biya gyud ni sa pamaagi sa Dios. Mao bitaw nang ang tao nga nagtuo nga nagkinabuhi siyang kaugalingon di gyud na makapahimaya sa amahan. Kaya ang mahitabuan na di man guna katuman. Tinuod nga ang tao nga di katuman di gyud na kahimaya sa amahan. Dili gyud malipay ang Dios. Mo nang gipasidaan na sa atong Ginoo Kristo, dili tanang tao magtawag Ginoo Ginoo malangit. Kay dunay mga taong nagtawag Ginoo Ginoo, dili ang Ginoo mo ay gituman, kundi ang iyang kaugalingon panabot og prinsipyo nga kalibutanon. Mo nang akong advice natong tanan, igsuon ko sa Ginoo. Ang unsay gisulat sa balaang kasulatan, baruga nato og puy-an og ikinabuhi samtang buhi pa og may panahon pas kalibutan. Si Antonio Matugas, dalaygon ang Ginoo Pastor sa imong kinabuhi. God bless you and your family. Si Marlene Garganera, good evening Pastor, replay lang ko kay late ako ga Bible study me. Oy, salamat ka is Ginoo, no? Ang Dios magpadayon pagpanalangin. Si Lucy Soto, Pastor, sige jud ko nimo og tan-aw. Magsigi ka og online. Oy, salamat ka ay Sister Lucy sa imuhang pag-uban sa ato nga programa. Ang Dios magpanalangin kanimo. Dalaygon ang Dios nga padayon nga tagbo ug panalangin sa imuhang pagpangalagad kaniya. Si Antonio Matugas, prayer request healing sa akong agaw Elmer Makamay, padayon ang kusog. Kumplitong kaayuhan og salamat sa Ginoo nga mag-aayo kaniya. Si Michelle Tornis Francisco, pwede mo request og song Pastor, paano kaya kita pasasalamatan, daghang salamat. Ako ning pangitaon no, ang awit Makalangit, paano kaya kita pasa sa lamatan. Okay, diri lang sa to nga programa ato ning tagaan og pagtagan. Sige. Naba ni diri? Paano kita pasasalamatan? Sige, ako ning nga tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Si Nars Buyan, maayong gabi. Si Ranley Campos Mangyaw, Pastor, nagdamgupod ko na ako yuta nga tambok. Tamnan daw nako og sibuyas kay tambok nga yuta. Ang yuta nga gihisgutan diha, daghang pwede nga kana bitaw nga paingnan sa mao nga mensahe maghisgot sa yuta. Pero kung imong tan-awon ang mensahe about sa yuta sa Biblia, ang atong kasing-kasing kay ang yuta naghisguti siya og uma. Si Jesus sad miingon nga dunay upat ka klaseng yuta, na idalanon, batuon, na ay sagbuton, apan dunay tambok nga yuta.
ang atong kasing-kasing mga kigsunan nga naanay tay Dios atong hinumduman sa dihang miabot ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing. Kumbaga duna say duha ka klaseng kinaiya, tawhanon, langitnon. Kumbaga duna say duha ka klaseng kasing-kasing nga kasing-kasing nga sama gyud kang Kristo or kinaiya nga sama kang Kristo. Sa imong kinabuhi mao ni siya. Gamita kanunay ang kasing-kasing nga hinugasan, pinasaylo, kasing-kasing nga dunay Ginoo, og ayaw gamita ang kinaiya o kasing-kasing kalibutanon. Mao na nga akong mga pagdasig, pabilin diha kang Kristo. Maayong gabi, may pakiguban ni Anali Carinal Limpahan og maayong pagpaminaw ni Lucy Soto. Si Mildred matod pa salamat sa prayer pastor. God bless. Request kong song Nasaan na Kaya Ako. Sapat na ba ang ako ay Ako ni pasod ha kining awit na makalangit na saan na kay ako diri lang sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Glory Donainer Fortuna, salamat pastor sa kanunay nimong pag-share sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Ginoo. Si Duna Takyado Tabuada, maayong gabi, may pagpaminaw. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pag-amuma o paggiya sa matag usa. Atong hinumduman nga dili kita magmalampuson kun ang mga pulong igo lang natong paminahon. Nahanglan ato yung ikinabuhi aron kita magmauswagon sumala sa giingon sa atong Dios sa kinabuhi ni Josue. Josue ayaw kalimot sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kining adlaw gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat ini ug magmalampuson ka. Munang ikaw ug ako gidasig sa Ginoo nga dapat dili ta mag-agad og tao aron makakat-on sa Biblia. Dapat sa atong pagdesisyon gibuhat og gisugdan na nato nga magkat-on gyud ta samtang may panahon pa. Ingon si Solomon, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on ka pa. Dapat dili nato batasanon ang kinaiya nga kalibutanon nga isa ra ta makahinumdum kung 50-50 na. Maingon dayon Lord, buhi apa ko, luwas apa ko kay mga lagad na gyud ko nimo. Daghan kayong mga saad. Pero ang tao mga kigsuonan nga seryoso nga nangalagad, dili na mistil nga masaad. Kay sa di pa na niya sa di pa niya litukon iyan ang gibuhat saad. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi, ay pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Si Gloria Donerni Fortuna, maayong gabi, kay ako nang nabasa. Dunay nangutana nako mga kigsuonan, onya diri ra nako tubagon. Kabalo ko nga nagpaminaw lang karon sa atong programa ang nangutana. Nangutana nga unsaon aron mahimong makapahimuot sa Dios. Sayon ra gyud kaayo. Ilayo ang imong kinabuhi sa tentasyon. Ipaduol ang imong kinabuhi sa pulong sa Dios nga nas Biblia. Like ni Josue ba? Si Josue, adlaw-adlaw siyang gitintal. Iya pong gilayo ang iyahang lawas sa tentasyon. Unya, nibarog siya sa iyahang pagpangalagan sa Ginoo. Ngon siya, dili ako makaako sa pagbuhat og sala batok sa kong Dios. Sa nag-request og awit makalangit ubang mga awit, ang mga ikong pasensya nga dili na ako matagaan o pagtagad kay oras na sa ako ang pagpanamili. Mga ikong pasensya mga kigsunan doon nagyong mga panahon nga digyo ko ka-live tungod kay kinahanglan sad nga ako asa nga respetuhan ang unsa may gikinahanglan pod sa akong lawas. Labi na gyud sa pagpahuway kay dili na gyud pareha sa una mga kigsuonan sa nag-edad kog 20, nag-edad kog 30
kana bitaw nga sa ministry perting kusuga. Kana gong asugin lang ta mo sa ministry nga akong nasinatian kaniadto. Sa Domingo buntag preparasyon ko doon na pagkoy klasihan anto. Unya pagkahuman og klase preparasyon sa simbahan para manimba. Og simbag alas 10 alas 9 Sunday school hangtod yun na alas 12. Dahil maniod ko pagkalauna diya dayon sa opera adto dayon sa Tarkom. Unya wala pag yung mga kuan atong panahon na wala pag yung magwawali. Unya wala pag yung inato kaandam ang music team. Pag abot sa Tarkom service dito alas 2 hangtod sa alas 4. Dayong manyapon o kadali biyahe na pod paingog Pardo para mag-service na pod dito kay dunay mga tao diya sa Pardo, Cute Pardo. Gikag alas 7 hangtod alas 9 sa gabi. Nya pagkaugma trabaho na sad sayo na sad sa Lunes ministry gyapon hangtod gyud na sa Bernes. Dayong pagkasabado sa wala pagyud ko mag church planting ato dili na ko kalimtan nga doon ako'y Bible study sa Bourbon. Unya magmotor ko gikan sa Cebu City payong Bourbon. Unya gikan sa Bourbon mohapit ko diri sa Liloan Bible study gyapon. Tagig yun na Sabado. Pero moabot yun ang panahon nga dili na nato mabuhat ang atong nabuhat kaniadto. Kumbaga kinahanglan natong respetuhan ang unsa may level sa gikinahanglan nas atong lawas. Muna nga niingon gyud si Solomon nga hinumdumi ang imong magbubuhat samtang bata pa. Kay samtang batanon pa daghan pagay kang mahimo para mahimaya ug malagaran nimo ang Dios. Muna nga sa pagkakaron labi na dili na gyud parehas sa una ka inana ka paspas. Inana ka grabe no sa una panahon kanang di ko kalimot mga kaigsunan nga mugikan ko sa ako ang higdaanan tulog pang ako ang mga anak tulog pa pod ang akong asawa paingon sa ministry pagpauli gikas ministry moabot ko nga tulog na pod ang akong mga anak o niya moabot ko alas 11 inana pero sa pagkakaron trabaho lang ko usa ka adlaw sa labi na gyud sa trabaho nga dili nimo kana bitawng dili nimo siging gitrabaho like aning pagpanday pagpile og mga halublak moingon gyud nga bagsak na bagsak gyud ang lawas kanang mangayo gyud siya pahuway muna nga usas mga gikinahanglan sad sa atong pagpangalagad kana bitawng disiplina sa kaugalingon munang diri sa atong nga programa tanan nga gikinahanglan sa atong pagpangalagad diri gihisgutan atong hinumduman nga dili kita kapadayon dili gani ta kaampo og tarong kung ato ang lawas luya kini gipahinumdum sa atong Ginoong Kristo sa diha nga gidala ni Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an aron pagampo og si Jesus miingon nga dinhi lang mo kutob kay adto kus unahan magampo unya sa dihang nagampo si Ginoong ihang gibalikan ang iyang mga tinun-an og iyang nakit-an nga nangatulog lamang iyang gipukaw o iyang gidasig dili ba mo makatukaw uban ka nako sa usa ka takna pagtukaw mo aron dili mo madaog sa panulay balik ko didto unya pagampo mo dinhi sa dihang gibalikan niya ang tunanan tulog yapon kapila niya balik-baliki maog yapon ang sitwasyon natulog yapon ang ihang mga tinunan kumbaga wa gyud kahimo sa pagampo ang iyang mga tinunan nya miingon si Jesus luya ang lawas anda mang espiritu luya man ang lawas diha ipakita nga kun luya na kanitong lawas doon na ni mga trabaho nga kaniadto kaya apan sa dihang luya na mo na giingon nga mag-adjust na sad ka para ang mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo mas maampingan nimo samtang buhi pa. Munang diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko unsay ato gikinahanglan ma espiritual, physical, financial
kita gitudluan o gilain samtang naapatas kalibutan. Dalaygon ng Dios magapadayon sa pagpanalangin kanato. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan at tutas pagpasalamat pagampo sa pagkamaayos sa Ginoo ug sa mga pulong pagtulunan nga iyang ipaabot kanato. Atong hinumduman nga ang atong Dios nga galagaran nga mao si Ginoong Kristo 100% siya nga Dios ug 100% siya nga tao. Ampo ta, amahan mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gitudluan ug imo gipakita kanamo karon ang tinuod nga ang tinuod nga kahimtang sa tao nga nakaila kanimo, nakadawat kanimo ug nakasinati sa imong presensya. Nga diin among nahinumduman ug amo karong nasabtan nga ang tao nga tinud-anay nga nakasinati sa imong imong presensya dili gid makapugong ni dili gayud makabalibad sa panahon nga kami imo nang ipadala aron mawali ang mayong balita nga mao gikinahanglan sa tanang mga tao. Salamat o Dios nga imo kami gitagaag kusog kadasi dihog sa pagpangadayon sa pagpangalagan ug pagkinabuhi sa imong mga pulong. Sa pagpamahulay uban ni kami, proteksyon ni kami ug sa among mga kaigsuonan nga dunay mga gikinahanglan. I declare nga ikaw o Dios nagatiman ug nagtagbo ni ining tanan. Among isalig diha kanimo nga among kinabuhi uban ni proteksyon ni kami sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,